Musugot ba mo nga patyon ang inyong silingan nga adik o patyon ang inyong 2,000 ka mga baboy nga igbabaligya na? Papilion mo ba? Patyon ning adik nakawatan kayong dako, sige pagyog pang lungkab og mga balay, o ayuho ni pero patyon ang 2,000 nimo kababoy nga igbabaligya na? Hay may inyong pilion. Uy, tubag. Or ilison lang, patyon ning kawatan ng rape pagyod, kriminal pagyod, tao, o patyon ng imong 2,000 kabuok hiniktan nga igtatari? Asay mana? Tanawa diri ang tao nga di na gani magapos buang nagyog kaistanan kay gisudlag yawa, giayo ni Hesus o gibugti niya ang 2,000 kabuok baboy nga maoy gidagmalan sa yawa. Gipapahawa ni Hesus ang yawa gikan sa usa ka tawo apan iyang gitugutan nga patyon sa yawa ang 2,000 ka mga hayop. Ngano man kay ang matag tao, unsa man? Matag tao anak sa Dios, pero ang hayop dili na anak sa Dios, hinimo ra na sa Dios. Ang tao ray giangko niya nga iyang anak, ug wa gi tarong nga ginikanan nga ibugti niya ang iyang anak sa iyang hayop or butang. Wa gid ba kung tarong lang yung utok ang ginikanan, pinangga gina niya ang anak kaysa iyang mga hayop o sa iyang mga butang. Pero giyawaan na sa nang ginikanana, aduna sa na siya yawanon nga buhat. Muna, ang kinidi ay gahom sa Ginoo, mga igsoon, ang gahom ni Santo Niño, mulihok ni kuyog yun ang gugma o kaluoy. Gugma o kaluoy. Di gid na mulihok ang gahom sa Ginoo basta naa ng kasuko, naa ng paghimaraot. Di gid na mulihok. Unsa may mulihok og naa na ang kasuko, ang gahom sa yawa. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna unsa mang gahoma ang naglihok ron diha nimo? Gahom sa Ginoo o gahom sa yawa? Mabitaw na kana bitang moabot ang panahon, bisag mag-istorya patabahig kaning atong relihiyon, magbahin og Bible, nya manag-away na, magsininghagay na, magsaka ng mga tingog. Moingon din ko na naggamit nas gahom si yawa og sa kaalam sa yawa. Maglalis ba niya ang gilalisan pulong sa Ginoo? Ana munang maslipay po ko anang uban nga mag-istorya sila nga pulong sa Ginoo, ang ilang istoryahan lain-lain sila view, pero mga tawa ra, ana bang lingaw ra sila ba? Ako kana mao na ni gamit og gahom sa Ginoo, naa ginang gugma og kaluoy. Una kamong mga bana og mga asawa, naa magi panahon nga maglalis mo, di man gina magkatugma ang inyong mga desisyon, di ba? Pero ngano man gyud nga ang gamiton away man. Anong mga tawa ra demo? Mingon ra demo, ay lahim nang imo, lahim sa ning ako. Siya niya, ay may unahon na turon ani, ang imo ang ako. Siya kinsa may unang nanguyab. Anak sa nang asawa, bebe, kinsa may unang nanguyab. Siya ako, siya niya, kinsa may nisugot, siya ako, niya karon, ikaw may nanguyab nako, kinsa maroy tagaag pabor, ang nanguyab o ang ipanguyaban. Ingon sang bana, animal biya nimo o sige na lang, ikaw na lang masunod, kay love banti ka. Ingon sang asawa, love you too, thank you. O na, di na mag-away.
Dili kay maging ikaw yun. Sabi nga ikaw sad. Sige lang ka. Ako sige lang kung sabot mo. Sige kung sabot nimo. Ya ikaw animal kay kastan. Ikaw sad. Ang katong siyang ibuhat. Di ba sige sa kung sabot nimo? Ako na lang sad sige. Ayaw mo anak kay tinuod murag masulbad ang sitwasyon pero yawan-on nga pagsulbad. Di ba? Naay maghilak, naay mabunog, naay mulayas. Ayaw na lang na palayasan. Kung ang imong bana nangabit, ingnon rasan nimo nga, nanong imong nang gibuhat, sakit baya kaayo. Akong gibati. Mingon sa imong bana, saon magiday nga, lami magyud kay kanimo. Ana. Inshallah, sayawa ra ba ng lamia. Inshallah kanang imo, inshallah og lamian kanako sa Ginoo na, pero adto ka lamian sa silingan, sayawa baya na. Nya mingon deng bana, pasagdi lang sa koronday, adto lang sa ako magpuyo sa minteryo. Adto siya puyo sa minteryo, ingka pwede ra biya og dado na nimo diri sa balay, anhi lang mo puyo sa balay, ay lang mo puyo diha sa minteryo. Kani manggong minteryo, imagery ni siya sa kamatayon. So ang taong giyawaan padong na gid na sa kamatayon nga dayon. Mao na adto gina sila sa minteryo magpuyo. Imong panhaos balay kay ang balay timaan sa kaluwasan. Mao na inig blessing nato sa balay, ang balay simbolo gyud sa kaluwasan. Mao na si Hesus pagkatao niya sa kalibutan nga si Santo Niño mipuyo gyud balay. Nagtubo gid siya pamilya kay anha dihang kaluwasan. Nga anha diha pandayon sa pamilya sa balay ang paghigugmaay. Nya dili day pwede papuyon ang kabit. Pwede dili. Na mga yawa ay dili. Ayaw lagi mo ana. Ang ako natanawa ha. Ang matag tao, oy, paminaw mo eh. Gubot ng mga yawanon ay, hoy, paminaw. Ang matag tao, mo lagi ito'y una na kong gisulti, ang matag tao, anak sa Diyos. Sabiya mo eh. Papuyas inyong balay ang kabit sa imong bana. Nya kanang tanan ninyo mga baboy, mga manok, ihawa na aron ipakaon sa kabit. Ana, nya unsa may mahitabo? Ang kabit makonsensya na siya. Siya kabuutan sa asawa. Ikapag yung manglabas iyang mga bulingon kay bag-o mang nanganak, ana imong labhan. Na niya kung matog siya kay gikapoy, ikakadlawon, ikapag mo bangon kay ikay mo sayaw-sayaw sa iyang bata kay magsigi magsakit. Ana. Imong atimanon sad. Ngayon ginang kabit ala kabuutan sa asawa. Dili nako ani makaagwanta, gitorture nako, magtinarom nako sa akong kinabuhi. Last ra gid ning akong anak karon. Wala na, maulakaw na siya. Sawan. Kaya. Oy, ambot lawa ko mananghid ani pero ako ning i-share ninyo na ini text nako. Father, malingaw jud ko anang imong homily labi na ginang partig kabit-kabit kay sa tinud anay Father sa akong kaminyoon gibuhat ginas akong bana kanang ingon nimo nga magkita-kita og mga DC maunay bisyo sa akong bana. Og niabot pag yung panahon Pader nga gidagid niya ang iyang kabit sa among balay. Ako pag iyang palungagon para ipakaon sa iyang kabit. Adto pagid sila pag yung duha mo'y magdog dito sa kwarto. Purti na kong hilak Pader. Pero ako yung gidawat kay niingon jud ko sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas. Magsiguno siya ingon siya una giyawaan ra gid ni sila. Mga ignorante ni sila sa balaod sa Ginoo. Padung na gid ni sila sa impierno. Ginoo ayaw in taon ko itugot nga mauban ko nila sa impierno. Yun ang kanang klasihas asawa. Wisdom ang gigamit, dili kusog. Dili kanang pakigbugno. Pinaagig kusog, natanawa ang yawa. Bisag imo pa ng gamitag kusog, pusasan, potlon, gapusog kadina,
putlon, kusgan kay nang yawa, di na nimo mabuntog pinaagig kusog, kanang singhag-singhag, Satanas, pahawa, di ana, malipay ng Satanas. Ang gigamit ni Jesus dili singhag, nakig-ila-ila, kinsam day nga nimo, ana, yung panon mi, ana, Lord, ayaw taon may papahawaa, yung day Ginoo, okay raman, pero gawas mo dihas tao. Nag-istorya-istorya sila ba? Yung siya niya, pwede ka, manood mi ang mga baboy. Yung decision, sige, suot nga to. Di ba? Friendship sila. Oy. Friendship sila in terms of words and emotion. Pero di sila friendship in terms of action. Lahi og buhat ang Ginoo, lahi sag buhat ang demonyo. Pero nganong awayon man ginaa nato? Di na lang ta mangaway. Di lang sa ta mosunod niya. Ana. So ang gibuhat kuno sa asawa, sige ra jud kuno siya atiman, sige ra gid siya ampo karon kay nanganak man ang babae. Wa man gyud pamilyang mudawat sa babae kay gikauaw Manila. Siya nidang adto sa ospital kay yang bana nagtrabaho mas layo. Gida niya sa ospital ang babae, siya pagi nagbantay didto. Kay niingon man kunong Ginoo, nagmasakiton ako og imo kong gialimahan. Be, kamo mga asawang ni adinhi saman, okay na ninyo? Oy. Sige mangitag debosyon aning Santo Niño. Unsa man ang inyong gugma? Unsa man na kaabot mo ingon anang klasehas gugma? Duko-duko na hasta liktor siya. Unya ang nahitabo ko ang nahitabo ning lakaw gyud ang babae gikan silang balay og nagpasalamat. Naghilak pa gani ko nga dako kay siyang damage nga nahimo sa ilang pamilya. O iya ra sang gitugutan nga mulakaw. Niabot sa Diyo kunong panahon nga ang iya kunong bana nagbag-o sad, nangayo sa pasaylo niya. Karon mga sobra na napo katuig, wan agi siya kadungog nga nagbisyo iyang bana. Gibiyaan pa gyud ang ubang bisyo. Active na kaayo sa simbahan. Pero nakatilaw yun. Pero importante ba nga mabag-o siya o mas nindot nga maimpierno siya? Ang Ginoo nag-ingon, di jud ko gusto nga naay usa ka makasasala nga maimpierno. Mas malipay pa ko nga malangit ang usa ka makasasala. Di ba? Mao na si David, diri sa unang pagbasa, gibugal-bugalan siya sa tao nga wa gilabot siyang kinabuhi. Gi-accuse siya nga mamumuno sa ilang hari nga wa man ito niya patya ang lain mang taong nakapatay ato. Si David pamanggani mo'y gustong patyon. Gikontra pagid siya sa iyang anak nga si Absalom. Kay murag nangigit ito sa Absalom nganong si Solomon mo'y iyang gi-appoint nga mo'y nahimo niyang successor. Motong ni kudita si Absalom. Wa gyud mo sukol si David. Likay. Gibato siya atong tao. Ingon siya, sagdi lang, gisogo nas Ginoo. Gisogo nas Ginoo. Ana siya. Kay dako sad kugsa. Unya pinaagin ining akong pagdawat aning iyang bugal-bugal kaning iyang paghapak og bato nga rinako kaning iyang pagsablig og abo nga rinako basin pa pasayloon ko sa Ginoo ug hatagan ko niyang panalangin hasta ninduta mo nay gugma mo na si Jesus gitawag ni siya og anak ni David kay si David taong matuod pero ang iyang kasing-kasing Diosnon kaayo. Tinood nakasama sa David. Naam sa siya sala pero nagpatigbabaw gyud ang iyang kaDiosnon. Mo na inindot kay natong buhaton. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na kinahanglan di na gid tayawanon ha. Diosnon na gid ta. Ing na. Be.
kanang mamalit og slat unsa man na Dios nun o yawanon. Naraman day na so manindog na ta.